kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay, kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag-adlaw iya kong buyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak, sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo. Ang kinabuhi ko matagutlo, may kusog batok sa pagsulay, kay nagsalig ko sa Amahang Diyos, nga nagpala sa kahadlo ko. Si Jesus gayon ang maluluyon, nagahatag sa labing mahal, na siya sa akong kagulanan, siyang kalipay o pahulay ko. Matag-adlaw iya kong buyugan, sa malulot man nga grasya niya, ug ang akong mga kasakitan, iya nga giangkon ang tanan. Si Jesus ra ang labing gamhanan, sa mga mahal niyang anak, sa kaligon iya kong hatagan, kay kini mao ang saan niya. Ug karon buligi ko Ginoo, sa mga pag-antos kong tanan, ang pahulay ug ang mga saad, naa sa bala ang pulong mo. Taliwala sa mga pag-antos, mudangog gayud ko kang Jesus, hangtod nga ako mahiabot na, sa puloy ang nagisaan mo.
Welcome to another program of the Church of God in the Philippines, online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Maayong gabi kanatong tanan. Sa makausapan, nagpasalamat kita nining gabi una nga padayon ang programa aron maipaghayag sa Ebanghelyo sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Salamat Brother Mark nga iyang gitugot na sab nining gabi una nga kita magpadayon o nagpasalamat kita sa Dios nga iyan na sang gitugot nga atong mapadayon ang bulaton nining gabi una. Sa di pa ta magpadayon, ako dahi tuod si Brother Eliazar Umungos, nanukad dinhi sa San Jose, Malaybalay City, inyong igsuon og makig-uban kaninyo hangtod sa alas 9 ang takna sa kagabion. So sa ato sang pagpadayon, ato sang ablihan pinaagi sa mga pagampo ang programa nining gabion na pinaagi sa pagpanguna sa atong igsuon Sister Amor sa opening prayer. Ama namong alangit nun, Diyos nga gamhanan sa tanan, salamat o Diyos sa higayon nga imong gihatag no sab nining gabi sa Miyerkules o gihatag mo ang panahon o among gilauman nga maayo ang signal. Amen. Aron walay sagabal o Diyos sa pagpadayon o ang Holy Spirit may among gipangayo nga padayon nga makig-uban sa mao nga online service. Yeah. O bisan usab sa imong mga panggamiton, mga unod sa mga panghisgutan, kini o Dios makahatag kini og panalangin sa mga nakauban karon nga mitan-aw alang sa pakigduyog sa mao nga serbisyo amang Amen. Dios. Ug among gilauman nga makahatag kini og dugang hagit ug pagpasidaan sa mga katawhan bahin sa tagaan nilag pagtagad ang imuhang ebanghelyo. Amen. Dalaygon ka amang Dios sa tibuok serbisyo, ikaw amahan ang maghatag sa tanan nga mga panginahanglan ini. Dalaygon ka kini tanang pangay pasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsuon nga ang programa nining gabion na magapadayon. Og sa atong padayon sa unahan, nagpasalamat kita kay aduna kitay mga nakauban usab dinhi sa Facebook. Og panahon na aron sa ato silang timbayahon ang atong mga nakauban nining gabion na. Si Brother Julito Lubiano, maayong gabi sa atong tanan mga igsuon diha kay Kristo, watching from Doha, Qatar.
Salamat igsoon nga aduna tay nakauban usab og si Erlinda Gasieta watching from Manila. Rizal. Salamat igsoon nga ikaw usab nagauban kanamo nining gabion na. Og ingon man si Blancia Giana. Mayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa inyong suporta mga igsoon og ang Dios mo'y magapanalangin kanatong tanan. Og iyon man si Charles Adrian Isteria. Mayong gabi po mga kapatid. Ingon igsoon watching from Samar. Salamat igsoon sa imong suporta usab. Og Sister Shanin usab, maayong gabi sa tanan mga igsoon. Parayon lang nato mga igsoon nga iampo kining mong bulahatuna nga ang Dios mo'y magapanalangin. Og man si Brother Luis Gamboa, maayong gabi mga igsoon from Batangas. Salamat igsoon. Og ingon man si Brother Pudencio, Francisco Dato Castillejos. Patod pa niya, amen. Salamat. Og anaa mo kanunay nakiguban nganhi kanamo. Og sa atong pagpadayon mga igsoon sa unahan, atong buhaton nining maong programa para natong suportahan ang kining maong paggibuhatona sa sa FB og ingon man anaapod sa YouTube. So suportahan nato mga igsoon pinaagi sa pag-like, pag-follow ning maong platform aron panahon nga adunay mga gimbuhaton nga sama niini makasubaybay o makasunod kamo sa matag programa nga niahayag dinhi sa kahanginan pinaagi sa The Christian, The Church of God in the Philippines. Og kining maong programa alang gid kini kanatong tanan labi na kanatong mga katawhan aron kita mahisayod sa kamatuoran. So sa atong pagpadayon moadto kita sa atong pagtimbaya sa mga nagsaulog sa ilang mga adlaw na tawhan ining gabiona o nining simanaha. Ato silang timbayahon pinaagi sa nining programa. Palihog ko operator sa pag-play sa mga nagsaulog silang mga adlaw na tawhan. Amen. Salamat sa mga tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan ining simanaha ug sa umabot pang adlaw malipayong pagsaulog mga igsoon. Hinaot ang Dios magadugang pag mga katuigan sa inyong kinabuhi, ang kabaskog kapiskay sa panlawas kanunay manaa kaninyo. So sa atong pagpadayon mutan-aw ta sa pagpadayag sa nahitabong anibersaryo dito sa Marabag uban ang usa ka gabi nga revival pinaagi sa highlights makita nato karon og ang mga nanghitabo niadtong Sabado sa gabi og hangtod sa pagkadomingo. Atong tan-awon ang highlights sa maong anniversary mga igsoon. Palihog ko operator.
Amen. Salamat sa kadaugan ug atong nasaksiyan mga igsoon ang maong pangibuhaton nga nahimong madaugon. Salamat sa mga kalag nga nakaduol sa paghinulsol. Ug sa atong pagpadayon, atong ihatag kang Brother Mark ang higayon na usab sa pagpadayon nining maong panggibuhaton. Brother Mark. Amen. Salamat igsoon sa kahigayunan. Ug mayong gabi kanatong tanan sa tanan nga among nakauban na sa gabion, mga mahal nga mga kaigsunan, mga bisita, mga higala. Salamat sa mga Dios sa manindot nga kahigayunan usab nga iyang gitugot alang kanato alang sa pakighiusan inyong buluhaton sa kahanginan. Sa ako di ay inyong igsoon, Brother Mark Herbano, nanukad diri karon sa Ligan City, Lanao del Norte. Inyo sab nga makauban hangtod sa ika-siyam nga takna ning kagabion. Salamat sa mga Dios, dalaygon siya sa walay katapusan. Og mayong pagsaulog sa mga kaigsunan sa ilahang adlaw na tawhan ining tibok semana. Og salamat sa tumbing nga Dios sa dakong kadaugan nga atong naangkon sa maong iyang buluhaton dito sa dapit sa Maramag, Bukidnon. Sa toang pagpadayon mga igsoon sa tong programa, mao na usab kita sa pagtimbaya sa mga hinigugma nga atong makita ang ilahang pag lambigit silang kagalingon pinagi diya sa comment section. Sigsoon nga Irene de los Santos, matud pa niya, maayong gabi mga igsoon ko kang Kristo. Maayong gabi usab diha kanimo igsoon. Sigsoon nga Edna Ritobado, maayong gabi mga igsoon. Maayong gabi usab diha kanimo. Ug sigsoon nga Ernie Legaspi at usab siya nga nakauban ning takna sa gabion. Bisan man sigsoon nga Anita Gasita Palason, matud pa niya, maayong gabi sa inyong tanang mga kapatid. Maayong gabi usab diha kanimo igsoon. Sigsoon nga Analisa Galieta at usab siya nga nakauban takna sa gabion. Salamat sa mga presensya. O bisan man sigsoon nga Hazel Joy Kahandok, maayong gabi mga igsoon. Maayong gabi usab diha kanimo. Bisan man si igsoon nga Marcelino Domino Gakayan, matud pa niya, maayong gabi mga igsoon, dalaygon ang Ginoo, dalaygon gayud kaayo igsoon ang atong buhi nga Dios. Bisan man si igsoon nga Riza Maleficio, watching from Kalilangan, Bukidnon. Amen. Salamat sa imuhang pakig-uban igsoon. Og sa mga igsoonan diha dapit sa Kalilangan. Og last mga igsoon, si igsoon nga Rogelio Pertipli Corpus, matud pa niya, maayong gabi sa tanan mga kaigsuonan diha sa Dios. Maayong gabi usab diha kanimo igsoon og sa tanang mga kaubanan nimo diha dapit sa Kabakan, North Cotabato. Og bisan man dili tanan ang atong matimbaya og kalipay sa among kasing-kasing, bisan man sa tong buhi nga Dios nga naghiusa kita sa iyahang buluhaton ng takna sa gabion nga malipayon ug andam nga mosalod sa mga panalangin espiritual alang sa atong pagpadayon sa pagpangalagad nga na kanina. Amen. Amen. Salamat sa matamis nga mga presensya mga igsoon. Bisan man nining mga puntuha, padayon kita nga ginapahinumduman alang sa tanan nga mga pre-request nga atong kadawat pinagi sa mga group chats, mga nabasa nato nga mga kaigsuonan nga naghangyo sa atong mga kinasing-kasing usab nga pag-ampo alang kanila, una sa mga adunay mga balatian, bisan man sa mga adunay mga pag-ampo nga dili maasoy, ug bisan man mga igsoon sa tanan nga mga buluhaton sa tanang dapit ato kinangyapo mga igsoon. Ug ang ato ang nasod Pilipinas ato kining yan po maigsoon kanunay hinumduman sa matag ampo nato diya sa tungod nga Dios aron kay tungod kay dako kayong kahimuan kini ang matandog ang ato ang trono sa tungod nga Dios diya sa grasya ug pinagisab nini dako kining kahimuan alang sa tanan nga dunay gipangayo nga nasa tungod nga Dios. Kung magkahiusa ang iyang mga balaan nga nagampo nga na kanya. Amen. Salamat sa nini nga dakong pribilehiyo no nga bilang mga Kristiyano
nga nangalaga diya sa tuwang buhi nga Dios. Ganining punto usab sa ngalan sa Iglesia sa Dios sa Pilipinas, kinasingkasing namong ginapasalamatan ug gidaay ang atong buhi nga Dios inyong kinabuhi sa tanan nga mga nagsuporta, nagmahal sa buluhaton sa atong buhi nga Dios, pinaagi sa financial nga bahin, pinaagi sa pag-send og stars. Salamat sa atong buhi nga Dios nga sa pinaagi niya na masuportahan ug mapadayon nga ma-operate kining buluhaton sa atong buhi nga Dios aron mas daghan pa ang makabot nga mga kalag sa tibuok kalibutan nga labing nagkinahanglan sa ebanghelyo sa atong buhi nga Dios ug ang grasyang kaluwasan nga ilang masinati. Ug bisan man sa tanan nga mga buot nga mo padayag sa ilahang paghigugma, pagsuporta sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Ug aduna kitay pamaagi sa stars no nga permi nga atong makita diha sa atong page. Ug bisan man kung adunay dili wala na sayod unsaon nang pinaagi sa stars, aduna kitay GCash nga pamaagi magson. Ang number atong makita diha sa screen. Mao kana mga igsoon. Ug salamat sa atong buhi nga Dios sa pribilehiyo nga ato siyang maalagaran pinaagi nining pamaagi mga igsoon. Ug nining mga puntuhaw sa mga igsoon no, atong andamon atong matag usa ka galingon tungod kay aduna kitay madungog usa ka halad awit. Ug kini igahatod atong igsuonan gikan pa sa pinamaloy Don Carlos Bukidnon. Ug ang ilahang pag-aawiton nagauluhan, muuban ka ba? Amen.
kita, masimulia, wala'y panahon. Minsan mahayan, wala'y hangganan. Oo ba, Amen. Salamat sa tungboy nga Dios sa manindot nga mensahe sa maong awit. Usa ka pangutana mga igsoon, no? Muuban ka ba sa pagbalik niya mangandam kita? Usa mga igsoon, ang pagbalik sa tungboy nga Dios tinuod sama sa ihang pagpanganhi diri. Una mga igsoon, busa sa iyang pagbalik dinhi sa kalibutan mo na ibutang ang ayan natong pagpangandaman mga igsoon. Sa unsang pamaagi, purilain nato siyang dawaton, isip atong personal nga manluluwas, hinulsulan og biyahan ang tanan natong mga kasalanan. Karon nga makauban kita mga igsoon, kung asa padulong atong buhi nga Dios, purilain ang ayang gingharian dito sa langit nga walay katapusan. Amen. Salamat sa panalangin nga atong nadawat pinagi na ng maong awit nga atong nadungog. Ug ang pagpadayon mga igsoon, akong ihatag kang igsoon Eliasat. Amen. Salamat igsoon. O sa atong pagpadayon sa unahan, adto na kita sa atong mga pagpahinumdom alang sa mga nabiling adlaw niining Marso, mga buluhaton nga umalabot. Unahon nato mga igsoon ang buluhaton didto sa Sarangani Province. Ang mga igsuon nato diya sa Bantac, Sarangani Province alang sa ilang karong Sabado, March 22, ang first usa ka gabiing revival. Ug ang ika-23 sa pagka-23 mao ang ilang pagsaulog sa ilang ika-25th year anniversary Church of God Bantac, Sarangani Province. So atong yampo mga igsoon og atong hangyon kanuna ang Dios mao'y hatag og kadaugan sa maong panggimbuhaton. Mao na ang buluhaton dito sa Sarangani Province sa lugar sa Bantac. Og pagka March 28, mao ni siya ang first quarterly midnight prayer meeting nga mahitabo diya sa Luzon, labi na diya sa Paniki, Tarlac, pagkahimuon diya sa Lakayangat Chapel, Paniki, Tarlac. O ang maka-attend gini mga igsoon ang mga kasikbit nga mga lugar, mga probinsya, mga igsoon. So atong tambungan kining maong panggimbuhaton ang first quarterly midnight prayer meeting karong March 28. Og pagka March 29, aduna say one night revival. Og pagka 30 mao ang first anniversary Church of God Banawag, Kabakan, North Cotabato. So itugot sa Ginoo mga igsoon, makatambong ta sa maong buluhaton o magkita-kita na usab kita alang sa saulog usab sa atong mga igsoon diya sa Kabakan, North Cotabato sa pagpanguna ni Brother Rogelio. Kaya hinaot nga ang Dios mao'y magadugang sa tanang panghinanglanon og magaamping usab sa mga igsoon nga muaten og musuporta sa maong panggimbuhaton. Og magpadayon usab kita sa matag Lunes ato sang yampo nga magpadayon usab kining maong panggibuhaton pinagi sa online prayer meeting matag alas 8 ang takna sa kagabion, matag Lunes alas 8 sa gabi. So ato usab kining apilan tungod kay mo kini ang mga hinius sa mga pagampo alang sa tanang mga igsuon nga adunay mga request usab og ingon man mga concern diya sa mga buluhaton o ingon man mga gikinahanglan aron may usahan sa pagampo niya ng maong panahona. Og sa atong pagpadayon, maminaw usab kita og mga halad awit o halad awit nga ihatag sa atong mga igsuon nga mga taga Mulabi Congregation. Matud pa sa ilang titulo sa ilang pag-awiton, pagkamaayo mo, Ginoo. Atong patalinghugan ang ilang awit mga igsuon. Amen.
ako'y walay katapusan. Kamayo mo, O Ginoo, sa tanan nga tagna, sa matagal lang. Ikaw matiudanon mahigugma, ang imong kaluoy walay katapusan. Ginadait, ginasimba ikaw, dako nga Diyos, O Ginoo. Tinuod nga ikaw walay sama, tinuod nga ikaw dili mabagong, maayo ang Diyos, ang kanato nahigugma. Kamayo mo, O Ginoo, sa tanan nga tagna, sa matagal lang. Ikaw matinudanon mahigugma, ang imong kaluoy walay katapusan. Ginadait, ginasimba ikaw, dako nga Diyos, O Ginoo. Tinuod nga ikaw walay sama, tinuod nga ikaw dili mabagong, maayo ang Diyos, ang kanato nahigugma. Ginadait, ginasimba ikaw, dako nga Diyos, O Ginoo. Tinuod nga ikaw walay sama, tinuod nga ikaw dili mabagong, maayo ang Diyos, ang kanato nahigugma. Tinuod nga ikaw walay sama, tinuod nga ikaw dili mabagong, maayo ang Diyos, ang kanato nahigugma. Tinuod nga ikaw walay sama, tinuod nga ikaw dili mabagong, maayo ang Diyos, ang kanato nahigugma. Maayo ang Diyos, ang kanato nahigugma. Maayo ang Diyos, ang kanato nahigugma. Amen. Pagkamaayo o pagkagamhanan sa atong Dios, walay makalabaw. Muna nga angayan lang ang pagdaig og himaya para sa iya mga igsoon, tungod kay kita nakasinati sa pagkamaayo sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ay salamat sa Ginoo sa maong mensahe, sa maong awit, ug sa atong pagpadayon alang sa pagpailaila sa atong magwawalin nining gabion na atong ihatag kang Brother Mark ang higayon sa pagpailaila sa atong mensahero. Amen. Salamat igsoon sa kahigayunan. Ganan yung mga puntuha mga igsoon ato nang andamon atong matagusa ka mga galingon. Kaya aniya na kita sa usa sa pinaka importanteng bahin nining atong buluhaton ng pagpaminaw sa pulong sa tungboy nga Dios nga mo'y pagkaon sa atong mga kalag. Ug sa walay paglangay ako nang pagtawgon ang ato ang magwawali nining takna sa gabion. Nang lukad pa kini siya sa
Kalilangan, Bukidnon, walilain sigson nga Philbert Maleficio. Amen. Men, may gabi diya kanimo igsoon. May May gabi. gabi. May gabi mga igsoon. Akong patambaya o pangamusta sa tanang mga kaigsunan diri sa dapit sa Mindanao. Salamat kag itugot nga hulaman sa nako ang inyong panahon. Makapatalingog, makatanaw ka mo sa through online nga mensahe nga ihatod sa igsoon ning kagabion. Mga kapatid, mga kaigsunan, kamusta? O amot sang ginakamusta? Ang mga kaigsunan nato diya sa Visayas o labaw na diya sa Luzon, di man sila makasabot. Usahay sa atong sinultihan, apan ako nagato pinagi sa tabang sa Espiritu Santo, kay padangat ko kanila ang mensahe ning kagabion. Ug sa tanan ng mga kaigsunan nga nagalantaw usab sa laing mga nasod o mga ginawag ko na makaabot usab ang mensahe o ako nagato nga doon na po'y ipadangat nga mensahe ang Dios kanato ning kagabion. Dito maglangan mga igsoon dirita sa pagbasa sa pulong sa Ginoo atong basahon diri sa 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1. Ingon diri, apan ang Espiritu nagaingon sa dayak, nga sa walabot nga panahon, ang uban mga hulog gikan sa pagtuo, nga nagapatalingog sa mga limbungan nga espiritu, o sa mga pagtulunan sa mga yawa. So diri magsukad ang atong mensahe ning kagabion nga mga hulog gikan sa pagtuo. Aduna ba'y kahigayunan nga ang mga nagapangalagad sa Dios, ang mga Kristiyano, mahulog usab diya sa ilang pagtuo? So naay mga paymangno ang Dios pinagi sa mensahe ni kagabion ug atong tukion pinagi sa Biblia na abay mga posibilidad nga bisan unsa nakadugay ang atong papangalagad sa Ginoo, pwede pagyapon ba diya ita mahulog gikan sa kamot sa Dios. Sama sa pasidaan ni San Pablo, pinaagi sa sulat diri sa Timoteo nga kasulatan. Una sa tanan, pwede mga igsoon, muna nga ginawarningan o gipahimangnuan kita sa Dios nga magbantay kita o kanunay magmatikon sama sa giingon ni Pablo ni San Pedro nga magbantay and be watchful. Kaya ang atong kaaway sama siya sa leon nga nagalibot-libot ug nagagulog ug nagapangita og tukbunon. So mo nang giingon niya diya sa 1 Pedro. Busa mga igsoon, naay mga butang nga atong isgutan nga nahitabo kaniadto nga naway makakutlo kita mga mayong pagtulunan o ngayon atong pagbantayan. Kaya kung dili kita magbantay maigsoon, pwede gyapon ta mahulog gikan sa atong pagtuo o sa pagpangalagad sa Ginoo. So diri, ang usa sa mga hinungdan nga ang usa ka Kristiyano, pwede siyang mahulog maigsoon kung wala siya'y tunay na espiritual nga nagapanguna o leader nga nagalid kaniya diya sa pagpangalagad sa Ginoo. So importante kayo mga minamahal nga aduna gyoy sama sa giingon diya sa Jeremiah nga ang Dios nagbutang sa iyang mga pastor nga para adunay mapakaon o magatiman sa iyang panon. Kaya magpasalamat nga ang iglesia sa Dios may igsoon, kita gipanguluhan kita, ginalid kita sa mga pastor nga matinud-anon gyud nagapangalagad sa Ginoo. Lubusan nagapangalagad sa Ginoo. Gihatag nila ang ilang kinabuhi, gihatag nila ilang panahon, o gihatag nila ang ilang sakripisyo
para lamang matiman ang panon nga gipiyal sa bawat isa kanila. Kaya mo'y pinaka-importante kayo nga ang usa ka Kristiyano naagyoy magalid o magatudlo kaniya, magaguide kaniya aron nga siya magalakaw gyud diya sa kamatuoran. So importante ka na mga minamahal. Ay kaduha nga pwede gyapon ang Kristiyano mahulog gikan sa iyang pagtuo kung makaglambigit siya sa mga dili magtotoo. Sama sa nitabo kang Solomon. Tanawan niyo si Solomon may igsoon kaniadto. Kung basahon nito sa pirmirong hari nga isulti diri sa kapitulo 11 bersikulo 4 ug niabot ang panahon nga si Solomon dihang tigulang na siya, ang iyang mga asawa nagpalayo sa iyang kasing-kasing sa Dios. So muna importante kayo nga ang mga Kristiyano labaw na ang mga labaw na sa magtiayon, mas nindot yun kung ang bana o asawa matinud-an ng Diyos kapangalagad sa Ginoo. Kaya na posibilidad nga kung ang usa dili siya Kristiyano o ang usa Kristiyano, so dili sila magakauyon sa usa ka butang laban na sa mga espiritual nga bagay. So naay panahon may igsoon nga makasingit ang diablo sama sa netabo ngadto kang Solomon. So be careful ta nga lang atog yung i-pray may igsoon o kita ginamahimangnuan sa Ginoo dili lamang sa magtiayon kundi labaw na diya sa gawas nga unta ang atong mga kauban, ang atong mga ginaistorya, ang atong mga higala atog yung pilion kay basin unya sila mo'y hinungdan nga kita mahulog gikan sa atong pagtuo. So mo ni mga pahimangno sa Ginoo. Ang ikatulong nga hinungdan maigsoon nga ang Kristiyano pwede pud siyang mahulog gikan sa iyang pagtuo kung mag-abot kaniya ang kalibutanon nga kadaugan. So sa English gitawag siya nga worldly success. Kalibutanon nga kadaugan ba? Kaya maging maingat pud ta. Labaw na gyud sa mga kaigsuonan nga nagapaningkamot sila diya sa ilang panginabuhi, nagapaningkamot sila sa ilang mga trabaho o kinahanglan magbantay ta mga igsoon kay base mo'y hinungdan nga kita katakon o birahon gikan sa kamot sa Ginoo. So kining kalibutanon nga kalampusan mo'y usahay mo bira kay mahimo basin unya mabisi na ta sa kalibutanon nga mga kalihukan, mabisi na ta sa atong mga trabaho o makalimtan na nato nga kita naay commitment o nga kitaya pakigsaad sa Ginoo. So dapat i-balance kinato may igsoon ang atong katungdanan diya sa Dios, i-balance kinato atong katungdanan diya sa atong pamilya o i-balance po nato atong katungdanan diya sa atong komunidad. O i-balance po nato ang atong mga katungdanan o responsibilidad sa atong mga higala. So base unya mo sila hinungdan, no? Labaw na gyud sa trabaho. So manginaot ko may igsoon nga dili unta maabot kanato ni ay base unya ang hinungdan nga kita mahulog gikan sa kamot sa Ginoo kung kita mudaghan na ang kwarta nato. O magmalampuson na ta sa atong mga panginabuhi. Mudaghan na po ang mga kabtangan o basin malimta na to nga naaday tay commitment o pakigsaad sa Dios. So muna atong bantayan. Basin nun niya, may muna tang professional unya maangko na nato ang mga bagay nga mga maayo nining kalibutana unya makalimot na kita sa Dios. So mo na isa sa atong bantayan kay basin ang uban nakalimot ni ini. So manginaot ko maigsoon dili mo hinungdan
To mo na ginaingon nga ang pagpangita sa kwarta maayo man. Pero ang pagmahal sa kwarta mo na dili maayo. Kay basin unya mo ay hinungdan nga kita mahulog gikan sa kamot sa Dios. So mas maayo nga unsa man mga bagay nga naka nato, unsa man ang gihatag sa Dios kanato, kining tanan atong ihatag para sa kaymayaan sa Ginoo. Kay kung wala ang Dios, wala po nato ni siya mabatunan. So mag-ingat lang ta, kay base mo hinungdan ang mga bagay ni sanlibutana, magpailayo ka nato o makapabugnaw ka nato sa pagpangalagan sa Ginoo. Ang ikaw pat may igsoon, sumala din sa Lucas 8:13, no? O dapat ang mga Kristiyano panahon nga adunay pagtudlo, adunay pahimangno, adunay mga pagtuon, dili lang unta siya taman sa pagpaminaw, kundi iyag yung patalinghugan ang mga bagay nga gustong ipaabot sa Dios kaniya. Kay basin unya, may sama kita diri sama ni sa Lucas 8:13, no? Nga siya nga nagapaminaw, no? Sa pulong sa Dios nga malipayon, pero kung ang sama siya sa usa ka tanom, no? Nga naturok diya sa kabatuan. Naminaw siya nga malipayon, pero wala igamot. Subot pa sabot, igo lang siyang naminaw, sama sa kong giingon, wala nagpatalinghog. But pasabot, wala kay niya gipamalandungan kung unsang mga bagay nga gihatod sa iyang dalunggan. Kaya dapat maminaw ta kung naihatod ang Dios kanato nga mensahe ato gyud pagpalandungan, ato gyud paminawan. Dapat manglihok gyud ang Espiritu Santo sa atong mga kinabuhi pinagi sa pulong nga gusto niyang ginahatod sa atong igdulungog. Para ang kalipay nga naka nato magkaroon siya og gamot. Kaya kung walay gamot, malaya man eh. So mamatabila na to, kadigi lamang tayo nga maminaw, kung dili atong ikinabuhi, kung unsa gyud ang atong ginapaminawan. Maigsoon, ato gini siyang lantawon pagayo, no? So maila na to, nga walay gamot, ang atong pagtuo, pananglitan, moabot ka atong tentasyon, diyan ato makita nga ang ato diyan papangalagad sa Ginoo walay gamot. Panahon sa tentasyon, dili kita makabarog. Malaya ang atong pagtuo, malaya ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay ang atong pagtuo mabawra. Ang gusto sa Dios, pagtuo nga malig-on nakabarog o natanom sa atong makasing-kasing nga adunay lig-on nga gamot espiritual. Para panahon nga adunay tentasyon, adunay pag-uyog sa atong pagtuo, dili kita maigsuon maluya o dili mawala ang pagtuo nga ningata nato. Ikaapat mga igsuon, kini nga sa English siya ginatawag sa emptiness of life. So, ginaingon nga kana magpasayon-sayon. Usa sa mahinungdan maigsoon nga kita mahulog gikan sa atong pagtuo kung sa atong pagpangalagad magsayon-sayon lang ta, dili ta magseryoso sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dapat sa atong pagpangalagad ning presente nga panahon, ato ging iluhod sa Dios. Ato ging pangayoon sa Ginoo. Nga ang kainit sa pagpangalagad, ang kalipay, ang inspirasyon sa pagpangalagad, dili mawala ka nato. Dili natutugutan maigsoon nga mabakante ang mga bagay espiritual sa atong kasing-kasing. Dili natutugutan nga ang kabugaton o ang burden sa atong kasing-kasing mawala. Ang gugma sa Dios mawala. Dili pangayoon ginato na manginamahal. Ato ging iluhod sa Ginoo nga panahon sa mga tentasyon, mga pagsulay makabarog kita. Manginaot mo maigsoon
nga mahugot ang atong pagtuo sa Ginoo o pangayoon ginato sa Ginoo para nga dili kita mahulog gikan sa kamot sa pagtuo o mahulog ang atong pagtuo. Kaya sama diri, diyan kita nawas gikan sa kinabuhing makasasala ang tanang mga espiritu nga dautan gikuha sa Dios sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi. O nalimpyo sa mga minamahal. O dili natutugutan nga ang yawa, ang mga espiritu nga dautan nga gipahawa sa Dios sa atong kinabuhi, dili natutugutan nga mobalik siya. Sama ni nitabo di sa Lucas, diyang nakita sa espiritu nga nihawa sa usa ka tawo. Nakita niya nga katong tawhana nga gihawa niya, oy nagpaisi-isi man sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagbagday-bagday man. Niabot ang panahon nga siya nakahimo og tsansa sa pagsulod pag-usab. Ang dili maayo maigsoon, imbis nga usa na siya unta tong nihawa, ang iyang gihimo nag-imbita pa siya og daghang mga daotang espiritu kauban niya ug nagpuyo sa tao. So nganong nahitabo man ni siya tungod ang tao nagpabaya sa iyang kinabuhi espiritual. So mo na atong likayan nga dili unta na mahitabo sa atong mga kinabuhi. Ay kalima mga igsoon, dili unta nato higugmaon ang kalibutan. Dili sa ikaduhang Timoteo 4:10, ingon ni San Pablo, si Dimas nibiya kaniya kay iyang gihigugma ang presente nga kalibutan. O nihawa siya o nibalik siya sa kalibutan. Ingon sa Dios, dili nato higugmaon ng kalibutan. Ni ang mga bagay nga naa sa kalibutan. Kaya mga butang nga naa sa kalibutan, mga kailibgon sa unod, kailibgon sa mata, o mo na yung mga bagay maigsoon nga ingon sa Dios gigipay mangnuan kita nga dili kita magmahal sa mga bagay nga naa sa kalibutan. Love not the world, bisa na mga bagay nga naa sa kalibutan. Manginaot ko maigsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, sama sa gingon sa atong mensahe nga adunay posibilidad nga mga hulog ang usa ka magtutuo gikan sa iyang pagtuo o magpatalingog siya sa limbungan nga espiritu. Ingon diri sa Galacia, kung atong basahon, mo ni bali ang attitude o kinaiya na kung ang tao nitalikod na siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Galacia 4:9, ingon diri, kung atong basahon, apan karon sa nakaila na kamo sa Dios, kung ingnon hinoon sa inghilan kamo sa Dios, naunsa ba nga mubakman kamo pag-usab niya itong mga maluya o uban sa mga bata nga pagtulunan. Nga niini buot kamo magpaulipon pag-usab. So nakagawas na mga igsoon kanang mga pagtulunan na nga dili iya sa Dios. Naana kita sa insaktong katudluan. Naana sa saktong pagpangalagad. Naana ta sa tunay iglesia sa Dios. O ang tanang kamatuoran gitudlo kanato. Ang mga bagay kung unsa ang gipahayag sa Dios, ang tanang mga kahayag pinaagi sa mga mensahe sa bawat isa kanato. So pidi gapuntang mahulog gikan sa atong pagtuo kung mubalik kita sa mga pagtulunan nga dili iya sa Dios. Mga bagay nga dili iya sa Dios. So muna yung mga igsoon nga atog yung bantayan pag-ayo, mga pagtulunan nga pwede kitang ulipunon kung magpabaya kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Manginaot ko maigsoon nga dili unta mawala ang inspirasyon nato, ang itsusasan nato sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay pirmi gina siyang pangitaon sa Dios sa atong kinabuhi. Kining unang gugma nga gibutan sa Dios sa atong kasing-kasing.
diyang nawas kita gikan sa kinabuhing makasasala. Sumara sa Revelation 2:4, no? Nga ang Dios nagapangita gid siya sa gugma nga gibutan niya sa atong kasing-kasing gugma nga maghatod kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. So manginaot ko maigsoon, nganing katapusang mga adlaw, kanunay natong pamalandungan, kanunay din natong iluhod sa Ginoo, dili kita magpabaya sa atong mga kinabuhi, dili kita magpabaya sa atong mga obligasyon, sa atong pamilya, di nato si kalimtan, o ubanon nato sila pirmi, o ang atong commitment, ang atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan makita kanunay nga kita naay entusiasmo o inspirasyon, kalipay sa pagpangalagad sa Dios. So, manginaot ko nga dili unta may sama kita ni sama ni usa ka hari, no? Nga ginganlan siya Mesiya, usa sa kahari. No, noong unang panahon. Ingon diri, nagalakaw man noon siya diya sa pagkamatarong sa paglakat, but not dili sa perpektong but pasabot perfect heart, but pasabot dili gyud sa kinatibukan sa iyang kasing-kasing. Kaya nga naman, nagpakita lang siya sa iyang pagkamatarong para dili perpekto ang iyang pagpangalagan. Kaya kita mga minamahal, gitagaan kitag perpekto nga kasing-kasing sa Dios sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung dili siya maghatag niini, maaring may sama kita kang Mesiya nga usa ka hari. No? Ipakita niya nga siya matarong sa pagpangalagad pero not in a perfect heart. Kaya dihang gipamatay nilang mga Edomites, no? Niabot nga ang mga Diyos-Diyusan sa mga anak sa Seir, no? Niabot ang panahon nga iya na pong gisimba. Subot pasabot, dili perpekto ang iyang kasing-kasing sa pagpangalagad sa Ginoo. Kaya ang Dios mga igsoon, dili sa gusto nga katunga ang kasing-kasing nato na sa kalibutan, katunga po diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang gusto sa Dios tibuok, whole. Kung mangalagad ta sa Ginoo, mangalagad ta sa Ginoo. Kung magserbisyo kita sa Ginoo, lubusan ang atong pagserbisyo. Kung mo sakripisyo naman ta sa pagpangalagad, lubos-luboson na atong pagsakripisyo. Kinahanglan nga mo ato pang ihap-hap o itunga-tunga pa. Kay naay posibilidad mo'y gamiton sa diablo na kita mahulog gikan sa atong pagtuo. Manginaot ko nga sa mubo nga mensahe nakibadangat sa Dios sa bawat isa kanato. Ato gyud pamalandungan mga minamahal. Sama sa giingon diri sa Hebrehanon 10:38. Ingon diri nga ang matarong mabuhi sa pagtuo. Apan sa bisan kinsa nga musibog ako ingon sa Dios, ako walay kalipay kaniya. Kaya dili gid may muot ang Dios may igsoon sa kung kadugay na ta nangalagad sa Ginoo, nakasakripisyo na ta sa pagpangalagad sa Ginoo, ni gasto na ta pag-aayo sa atong panahon sa pagpangalagad sa Ginoo. Daghanang mga bagay, mga pagsulay, mga problema iniabot kanato ato ning nalampasana tungod kay gitabangan kita sa Dios. Dili gusto ang Dios may igsoon nga musibog pata. Uslan man nagidawat nato si Kristo, uslan man nagidawat nato ang Dios og si Ginoong Kristo atong personal nga manluluwas. Uslan man nga naa kita nagalakaw sa kamatuoran. Uslan man may igsoon nga naa kita sa kamot sa Dios. Naa kita sa pamilya sa Dios. Naa kita sa gingarian sa Ginoo. Ato na lang ini siyang tiwason. Kay wa gyud kalipay ang Ginoo kung musibog ka. Bisan pagdugay na ta nangalagad sa Ginoo. 10 na katuig, o 20 katuig, 30 ka na katuig nangalagad sa Ginoo. Apan kung dili nimo lubusan ihatag ang imong kinabuhi, ang imong kasing-kasing sa Dios,
mahimong walay pulos ang tanan. Kaya nakaw nagapasalamat ang Diyos maayo gid sa atong kinabuhi. Sa kita nahimo kita magmadaugon kanunay tungod kanay Diyos nga katabang sa tuwa. Nasa kanunay nagahatag og mga kadaugan sa bawat sa kanato. Og ato ni siyang mabati nga ang Dios wala di nagbiya kanato. Sa tanang mga bagay, sa tanang nga mga problema nagaabot kanato, sa mga balatian nga nakanato, nagapasalamat ta. Ato ging pasalamatan ng Dios nga wala gid siya nagbiya o wala gid siya nagpabayat sa bawat isa. O manginawag ko maigsoon, isip pahimangno sa Dios ning kagabion, dili natutugutan nga mahulog kita sa pagtuo. Dili natutugutan nga mahulog kita gikan sa kamot sa Dios. Kay wala gi kalipay ang Dios kung musibog ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Naot ko nga masabtan nato ang mensahe ni kagabion o manginawad ko maigsoon nga atong kinabuhi. Nga samtang kita naay kinabuhi, atong ibutang sa atong kasing-kasing una-una na kita maigsoon anak sa Dios. Na kinabuhi uban ang dakong paglaom, dakong pag-asa uban sa gugma ni Kristo. Atong giyong kanunay pangayoon sa Ginoo nga makalahutay makapadayon kita sama sa giingon sa Dios ang makalahutay hangtod sa katapusan maoray maluwas kay wala say kalipay maigsoon sa mga tao usibog sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Ining kapanahonan tungod kay ang kadautan nagadaghan man muni ang gugma sa kadaghanan mabugnaw. Apan ako managtuo nga ang tinuod yun nagapangalagad sa Dios. Kung naghatag lubusan sa ilang kinabuhi sa Ginoo, dili gid siya mabugnaw sa papangalagad sa Ginoo. Luyuman sa kasakitan ning kalibutan. Luyuman sa kadautan ning kalibutan. Ako nagtuo na kita kanunay magmalampuson yun sa tabang sa Dios ug dili kita makakabugnaw sa pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ng Dios, manginawat ko nga kitang tanan na panalanginan, na kitang tanan nakapamalandong nga ning kagabion dili gid itugot sa Dios nga kita mahulog gikan sa atong pag lang ipasalamatan ko siya nga sa mubo nga mga oras o mga minuto ay padangat muli ang mensahe sa bawat sa kanato. Ug ako nakatuo maigsoon nga ang Dios nagapadangat sa iyang mensahe, ang Espiritu Santo siyang nagapanguna o kining tanan nga mga butanga ato giyong ibalik ang tanang himaya o pagpasalamat sa Dios nga wala kita ginapasagdan na bisan pa niini through online may padangat na to ang mga mensahe sa matag dulungog ning kagabion. Dalaygon siya ug pasalamatan ko ang Dios ning kagabion. Amen. Salamat sa Ginoo. Salamat sa magwawali. Salamat sa iyang mga pulong nga naipadayag na sab nining kagabion, labi na sa mga tawo nga nangalagad ngadto sa Ginoo. Kinahanglan nga hupta nato pag-ayo ang atong gidawat sa Ginoo. Di nato pasagdan o sa pinulungang English atong i-cultivate pag-ayo para kini mulambo, mo lig-on kita sa atong pagtuo o dili kita maghuna-huna o pagtalikod ngadto sa Ginoo. Kay matud pa sa Revelation nga butang nga makalilisang kung mahulog kita ngadto sa kamot sa Dios nga buhi. Busa hinaut unta mga igsoon sa among mga nakauban karon through online, ang Dios maoy maghatag kanato og dugang timbang-timbang pag-ayo sa atong mga gidawat ngadto sa Ginoo para kita makabantay labi na sa umaabot ng mga adlaw sa atong kinabuhi. Dili kita mapakyas sa atong gilauman nga langit kay tanan-tanan andoy og langit. So kung moatras ta sa pagpangalagad, useless ang atong mga pagpaningkamot nining kinabuhi mga igsoon. Salamat sa iyang mga pulong nga atong nadunggan nining gabiuna. Sa atong pagtapos nining orasa, akong gihangyo si Brother Mark sa closing prayer aron atong tapuson ang maong panggibuhaton nining gabiuna. Brother Mark?
Amen. Salamat igsoon. Mag-ampo ta. Aman nga iton Diyos mga gawom sa tanan. Salamat amahan ning takna sa kagabion. Amen. Yan na kami sa punto man Diyos nga among pagtapuson ng imong buluhaton nga nagmadaugon kayo naman Diyos. Daghang salamat sa imong pakig-uban kanamo ikan sa pagsugod hantod sa pagtapos. Hantod ni mga punto man Diyos nga nabatay namin mong matamis nga pasensya. Ang Espiritu Santo nakig-uban kanamo nagpanalangin sa kinatibukan sa imong buluhaton intak na sa gabi. Salamat sa matinaw, maayong dagan sa internet. Salamat naman Diyos nga wala gayoy interruption nga nahitabo na deliver ang imong buluhaton nga dunay kahapsay man Diyos ug sayano sa klaro gayud nga pamaagi napahayag imong mga pulong imong mga kabubot unitak na sa gabi. Salamat sa panalangin espiritual labaw sa tanan nga mong naangkon mga pagpahinumdum may tungod sa among matag usa kinabuhi mga Kristiyano alang sa tanan usab man Dios nga labing nagkinahanglan niini. Tabay kami man Dios nga sa among pagpadayon sa kinabuhi ang imong mga pulong nga among nadunggan na kini pagabalunon atagan og seryoso ug bugat nga pagtagad sa matag usa galingon naman Dios. Karon nga matag usa kanamo dili gayud mo abot ang panahon nga kami man Dios mahulog diya sa pagtuo. Ug sa wala pa diha sa matuod ug hingpit nga pagtuo man Dios tabang matag usa nga mga hinigugma namo ning kagabion nga hingpit kanila nga madawat masinati ang grasyang kaluwasan magabaton sa putli nga pagtuo ug ang pagtuo nga nagaluwas gayud naman Dios. Daghang salamat sa kadaugan gayud nga naangkon namong matag-usa ning kagabion. Salamat sa presensya bisan man sa mga kaigsuonan sa tanang dapit, mga inigugma nga naningkamot nga makigilambigit nining buluhaton naman Dios. Bisan sa mga nagpaluyo nining mga buluhaton, daghang salamat sa matag-usa nga mga kinabuhi. Kamo panalangin namahan nga magpadayon kining buluhatona nga aron naman Dios daghan pagayod ang makabot sa imuhang mga ebanghelyo sa tibuok kalibutan ug bisan man daghan usab man Dios ang mapakaon ng matag usa ka mga kinabuhing espiritual. Pamagapanalangin sa mga pagtemporaryo nga pagbulag-bulag ang pinging matag usa kanamo man Dios sa mga pagpangatulog walay daotan nga mahitabo ug lang ugma kami makapadayon sa pagpangalaga naman Dios o itugot mo dakong pribilehiyo na usab nga padayon na kang madaig mapasalamatan mahimaya sa matag usa ka kinabuhi. Daghang salamat ug hangtod sa sunod nga kay gayunan amo itugyan ang tibuok kinabuhi nga kanimo amo kang gidaig gipasalamatan kay kining tanan namong giampo pinagi sa pangalan ni Hesus ang mahal nga manunubos. Amen. Amen. Mayong gabi sa tanan. Salamat sa tanan no bisan man sa mga nagpaluyo nining mga buluhaton sa mga sa akong co-anchor. Salamat igsoon nga Elizar Umungos. Si igsoon nga Brother Philbert Maleficio, salamat igsoon sa imong kahigayunan nga imong gipadangat nining atong nining kagabion aron nga mahimong mensahero sa buluhaton sa atong buhi nga Dios. Ug bisan man sa atong igsoon nga si Sister Sanin Retubado nga nagpaluyo mo'y operator ning atong buluhaton ug labaw sa tanan nga mga hinigugma mga kaigsuonan nga hangtod ning puntuha nakig-uban kanamo ning takna sa gabion ug hangtod sa sunod na usab mga kagayunan mga igsoon ug kami manamilit na good night sa atong tanan. Bye bye mga igsoon. Bye bye sa tanan. Bye bye. Bye-bye. Kaya na background.